Nagpahigayon og MOA signing ang lungsod sa Cordova, kauban ang 𝗵𝗄𝗃 Investments Foundation ug 𝗵𝗵𝗃 Expressway Corporation karong Miyerkules, Nobyembre 29 alang sa pag-rehabilitate sa Mangrove Center sa Cordova. Lakip na sab ang pag-relaunch sa ilang Mangrove Eco Guides program. Kahinumduman nga ang 2-story Mangrove Propagation and Information Center sa maong lungsod hingpit nga naguba ni adtong tuig 2021 tungod sa bagyong Odette. Matud pa sa mayor sa Cordova nga dakong tabang ang pagpaayo sa maong pasilidad, ilabi na nga gamay ra ang tourist attraction sa Cordova. Cordova has still a little tourist to offer, tourism to offer. So mauna we're so happy and we're so proud of the help, Ma'am Melody, because of your support. Another area sa Cordova that we can offer for tourism. Muabot sa 9 ka-hektarya ang gilapdon sa mangrove area sa Cordova nga nagpalibot sa 8 ka coastal barangays. Gani ang tour guide nga si Antonio, ning saysay nga dakog epekto ang pagkaguba sa Mangrove Center, sanglit daghang mga langyaw ang mobisita kaniadto. After bagyong Odette na dako jud kay og kanang damage, at the same time ang atong MPIC or Mangrove Propagation Information Center na unong gid siya naagyo mga turista, different kind of tourists, especially Korean before. Yan naman, Korean sa una, di ba? Korean din ang pinaka-daghan dyan niya bisita niya. At the same time, Pinoy, mga Pilipino, na Tagalog, na mga Bisaya. Lakip sa gisabutan, subay sa MOA signing ang giingong pasalig sa MPIF sa paghatag og 4.5 million pesos nga kinahanglanon alang sa construction niini. More than the rehabilitation of the center, MPIF has pledged its support in various ways, including the budget allotment for its eco guides, enhancement of its training, media exposure for the project, and related endeavors of Cordova. Makatapang sa atong mga bata na matulungan nato sila kung saan gamit yun sa atong mangroves. Giingong mahuman sulod sa 4 ka buwan ang pag-rehabilitate sa Mangrove Center. Plano sab sa mayor nga magpatukod og boardwalk sa maong dapit sunod tuig. Kini si Quinie Holigon alang sa MyTV Cebu.